and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Oh, Karodi. Atuan pa na ko si Padre Adolfo. Oh, Kapidring. Karodi, ligunay mo ko galingon. Patay na rin daan ang pari nga ilang gidadin eh. Oh. Isalig na ko ni mo kagdes o kajunas ang mga inirbargong mag-aarmas o ang mga misurider ng mga kaaway. Oh, Karodi, kami na'y mahibaw. Karodi? Tana. Sa asendero ay Mary. Mama Yolanda. Bangon. Nena sila si Rudy. Namalik na sila. Naana? Husto gid kayo mga pangagpas ni Karodi nga may laing plano mga kaaway. ang mga bata in town. Patay na unta karon sila si Karodi. Kung wa pasab ang kontraplano ni Karodi ngadto sa mga kaaway. Daghan na sab nga mga armas ang nakumpiska. Daghan mga kaaway nga nangamatay ug may misurrender og nahimo natong mga bihag. Gusto ko mukuyog apan ikaw ang ipakuyog. Angay sabton ang banan nimo sa revolusyon. Nagsabak ka ug makadaot sa magsabak nga mukuyog ang mga gimbuhaton nga ingon niadto kami. Hain siya. Tuwa sa pari, tuwa sila sa Nganong mura ka magdaguol? Nga nagbadaugon man ang gimbuhaton sa revolusyon. Karodi. Patay na dang si Padre Adolfo nga ilang ibaylo ni Lolay. Gitip nila ang tingog sa pare. Ug mao nilang ipadungog namo kay gusto magkabati sa tingog sa pare. Tungod kay nagduda na ko kung buhi pa ba si Padre Adolfo. Wa gid ko masayop kay patay na siyang daan. Unsay mong buhaton sa patayng lawas sa pari? Salamat sa inyong pagduyog aron magtukaw sa mga oras uban sa patayng lawas o sa katao. Kamay nahimo na akong girikanan hangtod sa kong pagtubo ng kalibutan. Kuwada na ako oy. Aliday. Mama Yoli. Tiwason ako pagpaminaw si Rudy. Kisagop ako ning maong pare. Gimatuto ako ning maong pare. Iya akong giagak o gitudluan ko kung unsaon pagtarong ang kinabuhi. Iya akong gitudluan sa pagkamatinud-anon. Iya akong gitudluan kung unsay matuod nga hustisya o kaangayan. Apat tanawa, nakakita kitang tanan kung giunsa ang tao nga nagtisok kung unsay tinuoray nga pamalandong kung unsa kabililhon ang kalag o kakuhan sa kinabuhi. Bigyan anam na og lamoy sa kalibutan. Mahal ko kay kining pari. Ug magbayad ang nagbuhat na ini. Magbayad ang nagbuhat na ini! Daghang salamat o mapulang salamat sa iyong pagduyog sa akong kasubanan. kami ri. Diyan na ang imong gipalihog ni Suping. Langgana og tubig ug limpyong panapton. Salamat, Ka Agnes. Mary. Dali ka mo, Mama Yoli. Ka Agnes. Karodi. Dili na ko patrapuhan ang dugo nga may ugagikan sa ilong ni Padre Adolfo. Dili sab na ko patrapuhan ang mga dugo sa kalawasan sa pari. Ang akong gusto, yung makita sa katawan
kung giunsa nila ang buotan kaayong pare. Kuhaan na lang ang palanggana, Suping. Ibalik sa kubo. Unsay sunod mong buhaton, Karodi? Ihilom na kog hatod ang patay lawas ni Padre Adolfo ngadto siyang parokya. Kanus aman, Karodi. Miabot na ba ang balsa? O Manang Yuli. Nana ang kaba og balsa nga mao'y kargahan sa patayng lawas sa pare. Unsaon man pagpaagi, ana? Inigabot sa patag sa patayng lawas sa pare. Ilahos ba kini nga tugid sa parikya sa pare? Inigabot sa balsa sa patag, Manang Yuli. Ikarga na ang patayng lawas sa di pasahero nga jeep nga ang tag-iya. Ilong nga sakop sa kalihukan sa katawan. Og mao na kini ang mohatod ngadto sa lungsod nga mao'y parokya sa pare. Uno. Dos. Tres. Inay palihog, mga kauban. Ihabol ang pulang nga panapton sa patang lawas ni Padre Adolfo. Ya, Karodi. Kumana, Karodi. Ang mga utanon. Ang mga labong kayong mga utanon. Ipaibabaw sa patang lawas sa pare. Nga dili mailhan nga patayng lawas. Nga mo atong gikarga dining balsa. Kinsay mo voluntaryo nga mo ba nako? Ako, Commander. Mukuyog sa ko, Karodi. Tulo lang kami muhatod sa patayng lawas sa pare. Mailhan ako magdaghan pata. Pabilin ka lang din ni Agnes. Sige. Mag-ilis tagbisti sa mga mag-uuma. Amping. Ayaw ka blaka. Kung ano maghatod sa patayng lawas sa pare. Mubalik na mi din Adto na mi. Amping ka mo, mga kauban. Amping ka mo, Rudy. Ito na kami, mga kauban. Amping ka mo. He! He, he! He, he! Sir, nanang media. Good. Lucio! Yan ako, Colonel. May bago kong appeal ko sa presscon. Nangandam ka na si Maysolde. Wala problema. Ako'y may bago. Let's go! Diana, Colonel! Colonel, what is that? Asa na kayo dito mo last night, ha? Asa kayo, sir? Balik mo sa inyong mga lingkuranan. Tagsa-tagsa mong pangutana kay tubago na ko ang tanan ninyong mga pangutana. Silence! Yes, ikaw. Sa mo pangutana? Ang sabi nito po kagabi sa Kampoot, Colonel. Giniskiyo lang unta mo ang sakapari nga gidagit sa mga NPA. Mitaho ang taga-kumbinto sa sakaparokya sa sakalungsod nga human sa misa ni Padre Adolfo. Gidagit ang mga pari sa mga armadong tao nga nagsakay og auto. Gipasalamatan ako ang maong taho nga giradyo din sa headquarters sa bag-o pa ang pagdagit kay mi-assume gid ako nga binuhatan sa mga komunista. Ug wa ko masayop tungod kay mga komunista gyud ang nagdagit sa mga pari. Abanda subo kayong palandungon tungod kay sa dihang amo na untang kuhaon, ila na maday kining gipatay. Oo. Gipatay sa mga komunista ang maong pari. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!